lagi in town ko'y laki. Mulimod pagid ka? Kinsa man itong kasturya ni Musgawas, ha? Nanarbaho lang gani kong kadiyot. Unya inig uli na ko. Mautoy ako maabdan. Naunsa man in town ka, oy, Roland? Naara in town kagipangutana adto, uy. Masakpan galit ka nga magbinuang ka na ko, Megan. Magmahay gid ka. Roland! Oh, niya, unsaon man na nimo. Nganaan naman mo'y anak. Kagwantahan lang sad gud. Ma, Day. Sorry ha, itong niaging adlaw. Pasensya na ka. Kung sa may mga nastorya na ko ang mo ato. Nagtaalagin ko sa kong kiubos ito. Tungod sa kong sobrang pagmahal ni mo, Day. Day, sorry lang ko. Day, sige na. Siluan ako ba? ayaw na ba itong uspa, ha? Dong, salik lang gud na ako. Wa ko'y laing gyud na kung dili ikaw ra gyud og si Dodo nga atong anak. Naana ninyo ang akong focus kay pamilya ta mo. Nakasabot ko na eh. Mau, sorry na. Ha? Sus, di palang gid ka laugh ay. Um, Day, Mm. magpakasal na ta sa simbahan. Ha? Naana di kay kwarta. Gasto man kaayo na dong, uy. Sige lang, good. Kausarap ito ni mahitabo sa itong kinabuhi. Gusto ko nga hatagan kagkasal nga di ni mo malimtan, Day. Naabala gid ay kay kwarta. Naam ko'y kahuman, Day. Pero ay kabala ka kay di man bugat ang paningil kada buwan. Mao ba? Sure ka, anak dong? Oo lagi. Di ka ganahan. Di ba, mao man ni imong gusto kani adto nga magpakasal kita simbahan? Oo, pero kani adto to nga wa patay anak. Tingali onyag dili na nato maato og bayad ang binuwandong ba. Onya na hinayak na ta. Nya ikaw ra ba yung nagtrabaho na to? Salig lang ko na ko, Day. Salig lang. Di na lagi tamang problema ini. Ikaw tong. Congratulations, Ronald and Megan. Thank you. Thank you, Lorna. Hala no, nasuya kay ko sa inyong kasal, Day. May pa ka kay nakahatag yun si Roland ni mo gingon aning klase sa kasal din sa ato. Napay litsyon, oh. Salamat, Day. Pinangga gi kasi mong bana, Day. Sobra bas pinangga na. Makikamatay ba gani ko ani? Oy, Roland ha, ikaw ha? Joke na, Day. Ikaw sa do. Nagbago na ko. Aw lagi. Ha? Mabdus ka? O, dong. Kung mauna, Day. Mayo tag babae na sa daron Paris na. Dong, dili ka ta magkalisod-lisod, ani? Napara ba kay gibayang utang kada buwan tungod atong pagpakasal nato? Day, alagi ito guna-una. Ako di bahala to. Mayo ati man na ang imong kaugalingon kay mabdus ka na ra ba? Oh, nga naman ka. Gamugtok man ko ng naong ni mo. Doon na kay problema? Hindi ko problema, Day. Ha? Nga naman. Wala ko'y trabaho. Gisira nang akong itrabahoan kay Lugi. Unsa? Unya, unsaon man ni naturon ang mga bayranan? Ang ato pang konsumo. Unya, mabdus pagid ko ron. Sige lang, Day. Mangita ko paagi. Ay, kabala ka. Roland, Oh, mao na diha.
Sobra masago na kambisyoso ng bana nimo. Bisag dili kaya pogson gyud. Ay, naunsa ka ba ya? Nga naguna-una raman sa tos Roland nga mahatagan og nindot nga kasal ang imong anak. Aho lagi. Okay man na siya kon. Nagsobra ang kwarta. O nga karon, usaon man na. Nga, wa man na siya trabaho. Ha? Di man gani na siguro paigo ng kita niya. Nalangiya nga sideline sa pagbayad sa ilang utang. Masakripisyo na hino ng ilang kaon kadadlaw. Pareha siningkuan, hitabuan ron. Miyan hinalang ni si Miga nato kay wa sila'y makaon dito sila. Naghilat na yung taon ng mga apo nato sa kagutom. Pasensya na maha, pa. Wala gyud ko laing kaduulan gud. Ay pangayog pasensya anak. Naamang gyud mga panghitabo sa magtiayon ba nga dili nato malikayan sama ni anang sitwasyon ninyo ron. Dili man sad namo kaya nga maghinanaw lang min ninyo nga wa mo'y mga kaon. O niya, mga anak, kay Rabaka. Usaw man ni mo na ron. Huwaton lang na ako mga anak ko, ma, pa. Og kon, mudako-dako ng bata. Ibilin lang una nako ninyo kung okay ra. Kay mubalik ko sa syudad, ma. Mga play ko pagkakatabang balik sa akong amo kaniadto. Basin pa dieg nagkinahanglan pa sila katabang karon. Nahala, sige Megan. Okay raman sad nako. Aron na ako'y lingaw. Kung mao na dahi, magdungal na tagad to syudad. Dalho na nato mga bata. Na mas mama dito. At tulong sa tas amo, mitras tanto nga mangita tag trabaho. Sige dong, mas maayo pa. Maayo kay ni balik ka din, Megan. Sus, hagbay, ragi kong nangitag katabang. Unya maulagi. Gusto ko ka ng kasaligan, gyud. Og tahiming kaayo kay ni Anhi kagid sa amo. Salamat in taon, te. Dili na gyud ko maglisod og pangitag trabaho din, he. Abi gyud ako nga, wa na ka magkinahanglan ako, te, kay mga dagko naman gud imong mga anak. Nya, mga gagmay pa man kayo ni sila sa una nga nagbantay ko nila, uy. Ay da, mga dagko lagi pero dili gihapon kalauman sa buluhaton sa bahay, uy. Kay magsige malag cellphone. Ako ra gihapon ang mulihok sa tanan. O nya, te, pero sama ko magsugod. Megan, pwede naman kang mustahiin din sa bahay ug dadonin mo imong mga anak din, he. Total, na may bakanting kwarto. Mao na lang to'y gamita para makasave sad ka. Kaysa magbiyahe ka pa. Anugon po di mong plete kada adlaw. Mao lagi, te. Salamat kay kaayo si mong kaayo, te, ha. Ay sus, way kaso, uy. Mura naman sad kag among pamilya, god. Salamat, te. Mao ba, day? Sige, day. Kuan, kanang muhapit na lang ko kada adlaw ninyo din sa mga bata sa di pa ko mupauli silang mama. Sige dong. Kay para dili sad magmingaw ang atong mga anak nimo. Padawag lang niya ha kung may kinahanglanon mo. O dong. Kinsa man yung kuyog ni Roland? Naamay nagpost og picture og Pure Foods Deli. gitag siya nga nag-inom sila. Unya na pagit siya tupad nga babae. Maoday wa na gid siya makahunahon nagbisita din siyang mga anak. Kaya nagpakaulitaw na din yung tawhana. Unsa man ka? Wala kay planong mabisita si mong mga anak din, he? Nalingaw na lang kas pagsigi ni mong lala, diha? La, boy. Birthday do sa kong kauban. Nya, nag-inom may paghuman. Wa ko'y labot, Roland, kung unsa may okasyon nga imong giadtuan. Ang ako lang hatagig oras imong mga anak. Murag wa naman ka magpakabana. Kapoy, Megan. Kapoy ka na kung muhapit ya kada adlaw. Nya, ipaulay na ko, pero tinatrafika. Oh. Nagsana na tamog duaw, ha? Sige na, kay tuon na ko.
Trabaho ko. Roland! Hello? Roland, hello! Bisit ning animal ay. Gipagnan ko. Usara gyud pasabot ana day. Sigurado gyud ko nga nanatoy lain kay nakaagwanta man siyang dili na mo makita niya. Pero na. Si Roland, nalarga mas Manila, day. Pag niaging buwan pa. Unsay nilargas Manila noy. Na, nakauyab og mas maguwang niyang edad. Uy nga, naay kaya yun. Gidaog Maynila og adto na daw siya mupuyo dito. Unsa noy? Mag-usa na katuig nga wa gyud magparamdam si Roland namo. Kanimo Roland, kung naminaw ka man karon, nagpaabot paghihapon mi sa imong mga anak nimo. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.